Mga kaigsuunan, naghisgot ang balaang kasulatan mahitungod sa dakong misteryo sa pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit nung kahimayaan. Human niya gitahasan ang iyang mga apostoles sa pagsangyaw o sa pagsaksi sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Gani dahi usa ka Bible scholar makaigsuunan nga nagkanayon nga sa daghan yang gitan-aw nga mga portraits mahitungod sa ascension, why usa ni ini ni usa ang naka-capture maingon tangpunga sa kamatuuran sa ascension. Tulukibon kaayo. Diha kunoy pare makaigsuunan nga human sa misa nagduko-duko in town dito sa sakristiya kay sayod siya nga ang iyang wali wala gud niya tarungag andam taas kaayo kini og sa termino pas mga batan-on boring tuod man wa gid siya ma sipyat sa iyang gipanaganan diha jib idaran nga parokyano nga miduol kaniya aron mo komentaryo og nagkanayon padre believe ba ko si imong wali padre oy nagpahinumdum kini kanako. Una sa tanan, sa gugma sa Dios o sa kalinaw ni Kristo. Nito'y hakaw dayon mga kaigsuunan, ang kalipay sa pare. Ingan siya, mo ba manang karon pa ko nakadungo o ginanang matang sa pagdayag? Ngano nakaingon mga kaginanang ako ang wali manang? Gugma, padre, tungod kay nagtuo ko nga daw wala na kini katapusan. Ang imuhang wali. Kanya, kalinaw, padre, tungod kay dili masabot ni ining kalibutana. Tinuod ka na ang makaigsuunan, lisod to karon ang dakong piyesta nga atong gisaulog karon. Gani makaingon ta, the ascension of the Lord is both an ending and a beginning. Palihog pamalandungin ninyo further, ginamit ang letter to the Hebrews chapter 9 verses 24 to 28. I-appeal na lang po ang Hebrews chapter 10 verses 19 to 23. Mga minahal, ang pagkayab sa Ginoo ngadto sa iyang kahimayaan nagmantala nga natapos na ang iyang mapaubsanong panaw ni ining kalibutana. Ang iyang earthly journey natapos na. Klaro na siya. Apan, wala kini magpasabot nga napupos na usab ang iyang buhat sa pagpangluwas. Nga nung makaingon ta ni Ana, tungod kay ang Ginoo, padayong nagbudlay alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, diha sa kinabuhi ug pangalagad sa katilingban sa mga matuhoon ang simbahan. Igo lang niyang gitugyan ngadto sa iyang mga sumusunod ang pagpadayon sa misyon sa pag-ugmad, sa pagpalambo, pagpalipang sa gingharian sa Dios uban sa nindot kaayo nga pasalig nga sila dili gayod niya pasagdan nga siya magauban gayod kanila hangtod sa katapusan. Mga kaigsuunan, ang simbahan di ay nga spirit-driven, gigamhan sa balaang espiritu sa Dios, mao ang buhing timaan sa malungtarong presensya sa Ginoo nga nabanhaw dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang simbahan gitawag man sa nabanhaw Ginoo aron pagsaksi sa iyang mga pulong o sa iyang mga buhat. In all places and at all times. Ug tungod niini makaigsuunan, bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog sa taha sa simbahan ug sa iyang gimbuhaton. Klaro kaayo kana. Sa ato paday mga minahal, kanus-an man ta makaingon nga nagtuman ta sa maong Great Commission?
When can we say to ourselves, I am on the right track, sakto ang akong gibuhat, nagpadayon ko sa makaluwas nga buhat sa Ginoo? When can we say that? The moment ato ang mabantayan ang diwa sa kamaya, joyfulness, ang nagauban kanunay sa atong pagtuman, sa ato ang tagsa-tagsa ka mga tulumanon o mga kaakuhan ni ining kinabuhi, sumala sa atong estado sa kinabuhi, sa hunahuna, sa pulong o sa buhat. Ngano nakaingon ko ni Ana, unsa giingon Santos ng Ebanghelyo nga bag-o lang gisangyaw. Human nilag tan-aw sa Ginoo nga gibayaw ngadto sa kahimayaan, na mauli sila puno sa kalipay. Joy is the mark of fidelity to the Lord. Sa ato pa, if you're not happy anymore with what you are doing, in the fulfillment of your duties and responsibilities according to your state of life, then look into yourself. There's something wrong in the manner of your discernment and in the manner of your prayer life. Kay joy man, joyfulness, ang timaan nga kita nagtuman sa iyahang great commission nga mo'y gisgutan nining ato ang kasaulugan karon. Makaigsuunan, gipaabot di ay gikan sa tanang mga binunyagan na maaninaw ug masinati sa ilang kinabuhi ang buhing presensya sa nabanhaw nga Ginoo dinhi niining kalibutana. Busa, mas maayo nga atong usisahon karon ang atong tanlag pinagi sa pagpangutana niining musunod. Inigsudong sa mga tao sa atong kinabuhi, sa kalidad sa atong kinabuhi, sa matang sa atong pagkinabuhi. Una, maaninaw bakaha nila, mabatyagan bakaha nila, makita bakaha nila si Kristo nga nabanhaw. Ikaduha, inigsudong sa mga tao nato, madasig bakaha sila sa pagpakigsuod sa Ginoo. Ikatulo, inigsudong sa mga tao nato, the way we conduct our daily affairs, the way we handle our duties and responsibilities, the way we transact with each other, maagni bakaha sila nga mamahimong aktibong sakop sa simbahan. Mga minahal, ang pagkayab sa Ginoo ngadto sa kahimayaan, dili di ay abandonment of the mission. Dili kini deserting the apostles, kundi usa kini ka maingon tangpunga rightful repositioning in the heavenly realm. Diin didto padayon nga makapadala ang atong nabanhaw Ginoo og mga panalangin og hamili nga mga grasya alang kanato ang iyang mystical body here on earth. Importante nga tuwa siya dito, because there at the right hand of the Father, He is unhampered by the limitations imposed by earthly existence. Ginoo, kumbinsido na kami na tapos na ang imong yutanong misyon. Bugbusa, nagsugod na usab ang among tahas, ang among turno sa pagpalungtad sa imong makaluwas nga pulong o mga buhat. Ginoo, buligi in town kami samtang nagpaabot kami nga malipayon o malaumon sa imong pagbalik. Amen.